Unay tulo kabuta nga unang subject nga gihatag ni Lord, gitudlo niya sa iyang mga disciples. Ang una, kining gitawag na tug pag-ampo. Ingnan katapad, pag-ampo. Ang prayer maigson, giunag yung tudlo ni Jesus sa mga disipulo, kay kaybalo siya nga ang pag-ampo, mao ka nimo patay sa garbo. Okay? I'll repeat, ang pag-ampo, mao ka nimo patay sa garbo. Ang tao, as human as we are, natay mga garbo maigson nga, abi natog, okay lang, pero dili di ay maayo. Na, makita na sa effect. Mo-effect na siya o mo-epekto na sa tong kinabuhi, abi natog, okay lang. Mao nang si Jesus, nagtudlo gid siya nga ikaw ug ako, muampo gid ta. Kay walay lain makapatay sa garbo kundi ang pag-ampo. Are you there with me? Are you listening? Unsay makapatay sa garbo? Kay ngano kung ang tao garbuso maigson i-reject sa Ginoo. Ang tao garbuso di kasulod sa langit kay si Lucifer nasa langit gipagawas. Dili tungod kay nambai, dili tungod kay nangawat, gipagawas si Lucifer, dili tungod kay nanglibak. Si Lucifer gipagawas sa langit tungod sa garbo. Mao nang una gyud nga gitudlo ni Jesus, gusto nako tanang mga taga-identity mawala na ni ang garbo sa atong kinabuhi. Kay kung naay garbo, i-rejecta ni Lord. Ingnan katapad, dapat dili kay i-reject ni Lord. So, ang taong mainampuon, mainobsanon. Pero ang taong di muampo, garboso. Mo nang si Lord, mo nang gusto na ako itudlo sa inyo ha, nga ang pinakataas or pinaka, the highest form of humility is prayer. Kaya ang taong manggod, once nga muampo, nagpaubos na sa iyong kaugalingon sa Dios, nga ningon sa Lord, di na ako kaya, tabangi ko. Pero ang taong nga di muampo, garboso. Amen. Unsay dali, dali buhaton, kaon o ampo? Say dali buhaton, kaon, ampo? Oh, mo nang imong tiyan, didagko. Kay kusog kay mo mukaon, pero pampuon, dili. Mo nang ang kinaiya sa tao, di gyud siya mahilis ang kitawag natong garbo kung wala siya'y pag-ampo. Ikaduha, kanang puasa. Ikaduha nga subject, paminaw pag-ayo. Ang fasting maigson, ang mupatay ani, kanang mga addiction. Addicted ka sa usa ka bisyo, addicted ka nga mangawat, addicted ka nga manghilabot, addicted ka nga manaway, addicted ka mura ganahan na kay ka mandaot. Ang palaban ana is ang fasting. Kay ang fasting maigson mao nay mupatay sa tong mga bati nga kinaiya. Mao nang magpuasa, mao nang si Jesus ningon siya pag-ampo, pagpuasa. Kay ang pag-ampo mupatay sa garbo. Ang puasa mo patay sa kanang gitawag addiction nga bati nga kinaiya, kanang addicted ka nga mangawat, addicted ka manglibak, addicted ka mang mamakak, addicted ka nga mangaway. So walay lain nga makapatay ana kundili ang puasa. Amen. So ikatulo kanang paghatag, give. Nganong gitudlo ni Jesus mga igsoon sa iyang mga disciple? Kay ang paghatag mao kani mupatay sa gitawag nga pagbusawan or greediness, kining dalo, pagkadalo. Ang tao nga dalo maigsuon, dili gyud niya maangkon ang gitawag na panalangin sa Dios. Mao nang ginatudlo na ako ni kay mao man ning gitudlo ni Jesus. Unsa ganito? Ang pag-ampo mupatay sa garbo, ang puasa mupatay sa kanang any forms of addiction. O kining gitawag nga paghatag maoning mupatay sa pagkadalo. Lingay mong katapad, generous ba na or dalo? O high five dayon sa praise God kay dili nakadalo. Generous naka. Amen. Amen. So mo nang introduction lang to sa mga igsoon kay gusto na ako nga kita tanan mo ampo, kita tanan mo puasa, kita tanan maghatag. Ingnan katapad, kita tanan mo ampo, kita tanan magpuasa, kita tanan maghatag. So praise the Lord. I-welcome po nato. We are live today. So pakpaka nato those people okay or tuning in, no, from Luzon, Visayas and Mindanao even abroad. Atong pakpakan sila. Welcome po sa inyo ha. And then those people who came first time ni Modere, sa mga first timers, doon na yung mga stickers. Pataas kamot. Praise the Lord. Atong pakpakan sila. Amen. Amen.
And of course, may son, din ako kalimtan. My mother is here. I honor my mom because of her. No, I am what I am today because I am pag-ampo na akong mama diya. Ma, pataas ka ba, ma? Taas. She is my, you know, bata pa mi, grabe iyang pag-ampo. Kami tanan, 7 mi kabuok. And tungod sa iyang prayer, mo nang gihangyo na mo ang tanang mga ginikanan, ampu igyud inyong mga anak. Ayog mughunong. No, akong mama, nanay apo, mga 20 kapin, na may apo sa tuhod. Pero grabe ang pag-ampo, kanunay. So, naagi gahom sa pag-ampo. Amen. Ang tanang mga imposible, mahimong posible kung ikaw gaampo. So, karon diri na ta sa word ni Lord. Let's open our Bible in the book of Proverbs 21 verse 18. I will be reading from NIV version. Okay? So, ako, basa na kay kong t-shirt karon. Basa na kayo, pero okay lang. Okay ra mo diya? Okay ra mo? Okay ra. Ang atong aircon, actually, ganina unta na ipaandar. Pero I don't know. O kabalon say, kan? But all things work together for good. Okay. Proverbs 21:29-18. Kita ba na to? Where there is no revelation, the people cast off restraint. But happy is he who keeps the law. The Lord bless his word. Importante kaayo nga masabta nato ang pulong sa Ginoo karon. Kay matod pa sa Bible, himugso sa Ginoo ang kabutan, pinaagi sa iyang pulong. Ug walay mabuhat o walay nabuhat kung wala iyang pulong. O nang niingon si Jesus, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kundili sa mga pulong nga nigawa sa iyang baba. So mo nang akong hangyo sa inyo, maminaw mo pag-ayo, kay para makabatunta o pagtuo o kaalam para ta basta mailad sa kaaway. Ingnayon katapad, paminaw. Where there is no revelation, the people cast off restraint. But happy is he who keeps the law. Karon maigson maga istorya ko sa inyo entitled The Power of Revelation. Ang gahom sa pagpadayag, no? The word cast of restraint morning gitawag na walay pugong. Ang tao di ay nga walay kaalam o kahibalo. Wala sila'y pugong maigsoon. Dili ni mo sila mapugnan. Kay naglakaw sila sa ilang pagbati. Dili sa ilang revelation. Kanang pag-ila. Kung wala'y pag-ila diya sa Ginoo, sa iyang pulong, klaro kay sa Bible, ang mga tao will run wild. Ingon ang pulong sa Ginoo. Kanabitong mga tao, dili mapugnan. Bisan unsa ilang una-una, ilang buhaton. Sa kunsay gusto nila maistorya, ilang istorya. Nganuman, wala may revelation. Ang revelation, importante na siya. For example, 1 plus 1. Nganong 1 plus 1 man na siya? Nganong nahimong 2? Kay ang 1, dungagag 1, mahimong 2. So, nanakay revelation ay maude ng 2 siya. Kay ang 1, dungagan og 1, mahimong 2. In other words, mingon, ang revelation, murag inani ba? I get it. Murag nakuha na nako. Na nakasabot nako. Murag inana ba? Ang tao di ay nga dili kasabot sa pulong sa Ginoo, walay pagpugong sa iyang pagbati. Walay pagpugong sa iyang hunahuna. Walay pagpugong sa unsa lay iyang gusto niyang buhaton, di sa mapugngan kay ngano man wa man niya nakuha unsay but pasabot sa pulong sa Ginoo. Onang without revelation, people will live according to reasons and emotions. Kung wala kay pagsabot sa pulong sa Ginoo, og dili nimo masabtan ang pulong sa Ginoo, maglakaw ka sa imong pagbati, maglakaw ka sa imong emotion. Onang daghan kay mga tao karon, Christian sila, pero they are living according to their emotions. Kung unsa lang ilang gibati, di ko ganan ang tawana, di gyud sila ganan.
Kung unsa lay gibati nila, mo istorya sila gbati, mo istorya po sila gbati. Ngano man, they are living according to their emotions, not according to revelation. Are you there with me? Amen. Na istorya sa Bible, mo nang kita maigson, kung wala tay revelation, dili gyud ta mo grow in serving the Lord, because without revelation, we will be living according to reasons. Then magtag-antag-an ta, no, managhap lang ta, kaya nga naman, wala may revelation. Pero ang tao nga na'y revelation, maunay silang mga disiplinado nga tao, o maunay mga mature nga tao, kaya kailaman sila sa Ginoo. For example, ang ilang pag-ila sa Ginoo, gugma. Pero ang tao nga wala kaila sa Ginoo, nga gugma, di gud sila mo'y gugma sa tao. Sabdan ko ninyo? Are you listening? Sabdan, mo nang karon maigson, ang topic nato, the power of revelation. Sa Matthew 16, 13 to 19, ingon diri, when Jesus came, nindot ni nga story, when Jesus came to the region of Caesarea Philippi, He asked His disciples, "Who do people say that the Son of Man is?" They replied, "Some say John the Baptist, others say Elijah, and still others, Jeremiah or one of the prophets. But what about you?" He asked, "Who do you say I am?" Simon Peter answered, "You are the Messiah, the Son of the living God." And Jesus replied, "Blessed are you, Simon, son of Jonah, for this was not revealed to you by flesh and blood, but by my Father in heaven. And I tell you that you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of hell will not overcome it. And I will give you the keys of the kingdom of heaven, and whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loose in heaven." This was the story na si Peter Mason nakatagna o nakailagyod sa Ginoo. Kay one time, Jesus with His disciples, nang lakaw sila, sa diyang galakaw sila, kita sila bukid nga nagpurma og mga naong. Kanang gipang sculpture ba? Then, naingon na si Jesus sa iyang mga disciple, "Kinsa man ko sa mga tao ang ilang pag-ila nila kanako?" Ingon ang mga disciple, "Lord, ang uban si Elijah daw ka. Ang uban, Jeremiah daw ka. Or ang uban, Lord, niingon, murag isa daw ka nga propeta." Pero sa diyang niingon siya kay si Jesus, niya tubang sa mga disciples o kang Peter, niingon na si Jesus, "Kinsa man ko sa inyo ha?" O nitubag si Pedro. Niingon siya, "You are the Christ, the Son of the living God." And gusto na ako makuha ninyo ni mga igsoon, nga si Pedro nakaila kung kinsa si Jesus sa iyang kinabuhi. Dili lang siya propeta, dili lang siya gitawag og John the Baptist, kundili ang pag-ila ni Pedro kay Jesus nga siya ang anak sa Dios nga buhi. Are you there? Unang importante kay sa tua maigson nga naatay revelation pag-ila kung kinsa si Jesus. Now, I want you guys to understand these three things. Okay? Things that we need to master, unang-una, itawag na ako ng salvation. Okay? So, salvation. Say it louder, salvation. Unsa man ning salvation? Salvation, mao ni atong foundation. Foundation, whatever happens, kung gidawat nimo si Jesus as your Lord and Savior, then you are saved. Dapat i-master nato ng luwas na ta. Lingay mong tapad, luwas na ba na? Dapat save na ta, maigson. Amen. Og walay laing maluluwas, dili kwarta, dili politiko ang makaluwas, dili ang atong pagkailado, no? Dili pod ang kinsay mga tao nga makaluwas, kundili kabalo na ta ang atong maluluwas si Jesus. Mao na atong foundation. We need to master that. Nga dapat luwas ko, importante. Amen. Dapat importante nga luwas ko, maigson. Ikaduha, gawas sa kaluwasan, gawas sa salvation that we need to master.
Kung nakay salvation, mo na ikadua, revelation. Ang imong pagpangalagad sa Ginoo, dili lang ang nidawat ka kay Jesus, nagsimba ka dito diri sa identity, pero kung wala kay pag-ila, kinsa si Jesus maikson, then there is a big problem. Daghan diri sa tua maikson, naay kaluwasan, pero kulang og pag-ila, kinsa si Jesus. Are you there? Kining revelation, maunang gitawag, nga diri nimo may balaan, nga bisag unsay mga unos kalibutan, bisag unsay mga problema, dili ka basta-basta muundang sa pagpangalagad sa Ginoo. Kaya nga naman, nakailamang ka nga si Jesus, nakailamang ka nga kung dili ka mag-serve ni Lord, wala kay pag-asa. Inana nga pagbati, nga dapat na itong masabtan. After sa salvation, dapat magka-revelation ko. Dapat mailhan pagyud na ko ang Ginoo. Dapat mailhan pagyud na ko. Nga nanglan ko muhatag. Nga nung kinanglan ko musimba. Nga nung kinanglan ko magpaubos. Nga nung kinanglan ko magpatudlo. Nga nung kinanglan ko nga mubasa sa Bible. Nga nung kinanglan man ko muampo. Dapat masabtan nato na. Kay daghan kayo nagsimba, luwas tod sila, pero wa sila kasabot unsa ang pag-ampo. Unsa ang pag unsa ka importante ang musimba, unsa ka importante ang pagpaubos, unsa ka importante ang mga tawo nga mopaspasaylo. Mo nang kulang kaayo ang atong pagpangalagad sa Ginoo kung puro lang ta salvation pero wa tay revelation. Did you get it? Kung naa kay pag-ila, kung nasabtan nimo ang Biblia nga ang gisugo ni Jesus, then after revelation, ikatulo, manifestation. Ang manifestation is a product na sa imong revelation. Sultihan ko kamo, paminaw. Kini karon sa tua diri synergy, manifestation ni siya, resulta ni siya sa revelation nga gihatag gituhuan nato maigson gikan sa Ginoo nga akong gituhuan o gituhuan sa buo nato tanan mao nang nakaanhita diri because of revelation. Are you there with me? Who you are today, product of your revelation yesterday. Unsa ka karon, manifestation na, kung tanaw ni mo imong kaugalingon, nganong nainani ko, tungod ka na sa imong pag-ila sa Ginoo. Amen. Are you there? Sabtan ba nato? Moni sa maigson, kinahanglan, kung gusto ta, mag-manifest ka, kinahanglan ka nga na ipag-ila, kinsa ang Ginoo. Revelation, leads to manifestation. Nganong ang tao matinud-anon man tungod kay nakailas na sa Dios. Nganong ang tao kumitado man tungod sa iyang pag-ila sa Ginoo. Nganong ang tao generous man mao kana ang iyang pag-ila sa Dios. Unang ang mga tao bitaw dili kumitado. Kulang revelation sa Ginoo. May balaan ako ang mga tao mo discouraged gani, ang uban gani dili ka pasaylo, ang uban gani di ka paubos, kulaglag revelation sa Ginoo. Ma ang tao nga naay revelation pag ila sa Dios, automatic magmanifest ang faithfulness, automatic magmanifest ang commitment, automatic magmanifest ang generosity, automatic magmanifest ang gitawag natog passion, dedication and discipline kung naa tay revelation. Are you here? Sabtan ko ninyo? Mauni siya maigson, paminaw ang pag-ayo. Ang kontra sa atong pagpangalagat sa Ginoo, ang kontra sa pag-ila nato sa Ginoo maigson, kanang gitawag nato reasons. Kanang mga ano ba, mga rason. Si Pedro, sa diyang dayang naibagyo mga igsoon. Day nagbaha, nagkuan man to, nagmurag, di ba, nagbagyo to siya. Dayon, nasak ang mga tao, kita sila og ghost daw kuno, naglakaw sa ibabaw sa tubig. I want you to listen carefully. Nani sa Bible. Ingon ang Bible, mga igsoon, nahadlok ang mga disciples, hapit na sila ma, ano, dili sila gusto, mga igsoon, malumos. Sa diyang naglima sila, kita sila tao nga naglakaw sa ibabaw sa tubig. Ug nangahadlok sila. Ug naingon si Jesus, ayaw mo kadlok ako ni.
Sa diyang nakuha ni Peter, now listen carefully. Sa diyang nakaibalo si Pedro nga si Jesus tong naglakaw sa ibabaw sa tubig, dili siya ghost, dili siya wakwak. Nagkaisog si Peter o ang mga 11 disciples na hadlok, pero si Pedro ningon sa Lord, kung ikaw na nga galakaw sa ibabaw sa tubig, then pwede ko mulakaw, sama nimo. Maunang revelation. Maunay dapat natong sundigson nga pagtuo nga gikan mga ikson sa pag-ila sa Dios. Sa diyang ningon si Pedro, Lord, ikaw na pwede ko makalakaw ibabaw sa tubig. Then karon maigson, ingon si Jesus, yes, pwede ka makalakaw. Then nakalakaw, kabalo na ta sa story, then Peter walk on water. Nga naman, nakailaman siya sa Ginoo. Paminaw mo, nakaila si Pedro nga ang tubig, kung tamakan nimo ang tubig, di gyud siya gahi. Kinsa diri mga ikson nga tamak sa tubig nga humukan gahi. Diba? Kung tamak ka sa tubig, humok gyud na. Kay balo si Pedro, sa diyang muana siya sa tubig, humok gyud siya. Pero mas labaw siyang nisalig sa Dios nga niingon siya, Lord, pwede ko makalakaw? Ingon si Jesus, yes, lakaw. Dadto siya mga ikson, pag ana niya sa tubig, ang tubig ni gahi. Mao na gitawag nga kung naa kay revelation nga pag-ila sa Ginoo, ang tanang mga lisod mahimong sayon. Ang tanang mga imposible, imposible. Kaya nga naman, nakaila man ka sa Dios. Paminaw mo ha. Kini mga ikson, imposible kay makaabang tani. Ang abang nato diri 126,000. Hindi mo katapan, 126,000. Na-remember na ako sa Tadiyo ba? Wala tayo stage sa Tadiyo. Ambot ko mga Tadiyo, guys, kinsa may taga Tadiyo diri, abot o mga Tadiyo. Wala yung stage. No, nag-abang ta na to, 10,000. Pag-abot na to, dito sa Kingsway, no, nanay stage, gamay, mga 1 feet tingali. 1 feet. Then, niabang napunta o 40,000. Ang stage, nagkataas-taas na, 2 feet. Pag-abot sa sinima, nabaliktad. Wala na eh. Nabaliktad. Kabalo, Maikson, sakit kaya ang liog sa sinima. Kaya gaana ko permintis sa inyo. Karon, Maikson, hallelujah. No, ga-elevate na ta. Praise the Lord. Amen. Amen. Itong pagpakan ng Ginoo. Monang, ako, Maikson, nagtuo ko, nagiubanan tas Diyos. Monang dili ta mahadlok maigson kung mo-engage sa mga dinagko. Kaya ang Ginoo nga, ang nakaila ko, nga God that I am serving is a God of multiplication. The God that I'm serving is a rich God. He owns everything. Monang kinahanglan ang pagtuo nga natay revelation, nga ang revelation ka nang wala ni mo nakita, maigson, wala sa imo, pero sa kwan ba, sa future, kay balo ka nga Lord na aka kanunay. Oh, maigson, wa tay suporta gawas, wala tay Amerikano nga nag-support sa tua, but glory to God. Amen. Because of that revelation, nag-manifest, maigson, and this is the manifestation nga ang revelation nga naa sa tua. Come on, pakpaki si Lord. Unang the number one enemy of revelation is reason. Kana bitaw, ay dili man ko ganahan, di man ako feel muadtog simbahan, di lang sa ko. Ay di man ako feel karon nga muhatag, ay di lang sa ko. Di man ako feel nga mupasaylo, di lang sa ko. Mao nay number one enemy sa revelation. Revelation can be compromised because of reason. Tungod sa imong pag-ila sa Ginoo, di na lang ka musimba kay tungod mismo sa imong gibati. Na pastor, di lang sa ko musimba pastor kay kuan manggod pastor kining lain man ang tiyan, pastor. Murag manananggal, galain daw ang tiyan. Nagbulag. No? So, di lang ko musimba, pastor, kay labad akong ulo. Pero kung trabaho, patrabahoon, grabe, balag labad. No? Overtime pa. Kuha ninyo? Overtime pa. Pero sa Ginoo, ay, na ako'y rason kay ate, kukuya, di sa ko musimba. Nga naman, sipon ko, galabad akong tiyan. No? Pero, dula, uyrog, ligo, kaon, away labad. Maon nang gitawag mga reasons. Na reasons, maikson. Maon ay maka-impirno na to. Amen.
Kay sa ulahing adlaw biya daghan kay muilad, mangilad nato. Muingon nga, hala si Jesus na sa Davao. Mato ta sa Davao na tumubalik si Jesus. Nung ikaw wala kay revelation, wala kay basa-basa sa Bible, mato kag Davao, pagabot dadto wala di ay. Are you there? Mo nang ang revelation maigson, meaning is you're living to please God. Ang reason is you're living to please men in your own feeling. Kana bitong adi sa ako kadto kay murag lain di nako feel karon nga mo simba, di nako feel nga mo apil og simbalay, di nako feel karon nga mo hatag, di nako feel karon kanang feel diha mo nay maka impierno nato. Are you there? Amen. Mo nang revelation is more powerful than reasons. Kita tanan naman tay mga rason. Pero kung ipalabaw nato ang pag-ila sa Ginoo kanang mga reasons dili na mo effect sa imuha. Kay daghan kay mga tao mga excuses ba, di sa ako pastor, di sa akong paggamit pastor, di na ako fail karon pastor, di na ako kaya pastor. No, di nimo kaya sa imuha tinuod. Pero kung naa ang Ginoo kaya nimo. Pagpaki ang Dios mga igsoon. What is revelation? Revelation brings preservation, but reasons brings destruction. Kanang sige, excuse ba? Di na ako kaya. Di sa ako magpagamit sa Ginoo pastor, kaya di pa na ako feel karon. Pero kung na kay revelation, Mason, powerful kay na kumpara sa imong mga rason. Kung na kay pag-ilas sa Ginoo, no, di ka mapugngan. Bahalag baha, bahalag ulan. Pero kay kabalumang ka nga, ang Ginoo, Mason, takos sa pagdaig, walay makapugong ni mo. Amen. Ang uban, lah, gaulan, answered prayer, di ko kadto simbahan. No, answered prayer, thank you Lord. Text dai ni ate. Pero kung nailaag, bahalag baha pa diha. No? Bahalag magboots pa diha. Adto, kana, mo na yung mga reasons. Wala galakaw sa revelation. Reason why, first Sunday na to, dire, ako na itudlo sa inyo. Gusto na ako, kita tanan, maglakaw ta sa pag-ila, kinsa ang Dios sa imong kinabuhi. Ayaw pailad sa imong emotion, ayaw pailad sa imong pagbati. Kay ingon ang Bible, kanay imong gibati, mga igsoonan, deception na siya, mangingilad. Kung naglakaw ka sa imong pagbati, sa imong nakita, wala ga-base sa Ginoo, now kita mismo dili ta mo mature. Amen. Revelation will push you forward, but reasons will pull you down. Mo nang mga tao nga dili mo mature kay tungod puro lang gibati mangod na ako pastor nga murag di ko ganahan mo simba, di ko ganahan mo higugma ron, di ko ganahan mo pasaylo, puro ra gibati. Ang revelation ga depende sa unsay gistorya sa Bible, mo nay tumano nato. Amen. Tagaan ta mo og example kay basa na kay tanan ko. Si Jonah Mikeson galakaw siya sa rason. I do believe na si Jonah was called by God to preach to Nineveh. Kitsay kailan ni Jonah? Oh. Si Jonah gitawag sa Ginoo nga moadto sa Nineveh mogwali. Pero unsay ang gingon? Nasay reasons, Lord, dili ko. Di ko matug Nineveh, Lord. Mga notorious ang mga tao dadto. Gipatay ako mga parinti, gipatay ang ako mga igagaw. Patyon pa lang ko, Lord, di ko matus Nineveh. So iyang reasons di siya ganahan. Pero niadto siya sa Tarsis. Kailan mo sa di ba, kabalo mo sa story? Instead, mo obey siya ato sa Nineveh, niato siya sa Tarsis, make son. And paminaw mo pa ngayon, come on, listen. Kabalo mo, ang jupa padulong sa Nineveh, dool kayo. Pero ang jupa padulong sa Tarsis, hastang layo ah. Murag inani ba? Ang jupa, inani, Iligan to Cagayan, mauna ang kalayon sa jupa to Nineveh. Pero ang jupa to Tarsis, Iligan to Manila. Pero gipili ni Jonah ang layo kay nag-disobey siya kaysa duol, mga igsoon. Paminaw mo pag-ayo ha. Kabalo mo, kung maglakaw ta sa rason, ang tanang duol, mahimong layo. Duol na unta ka sa breakthrough, pero dugay na itabo. Nga naman, galakaw ka sa rason. Di na ako kaya, Lord. Sila lang, Lord. Ah, sila lang, padala, Lord. Sila lang, di na ako kaya. Maulaw ko. Daghan kay tay mga reasons. Ingon mangod akong bana, Lord, di sa ako muapil. Ingon akong asawa, Lord, di ako papaapilon. Ingon akong anak, Lord, mubantay sa ako sa iya. Mason, mauna yung mga reasons. Hello?
Pero tanawa ang usa ka example nga si Abraham naglakaw sa revelation. Si Abraham, he was called by God. Ingon si God, Abraham, hawa sa imong country. Hawa siya maigson, gibiyaan niya iyang pamilya. Ug ingon ang Bible, he don't know where to go. Asa kabaluasa, dapit mo adto, basta ni obey lang sa Gino. Tanawa, giprosper siya. Natigulang na lang siya, gidato sa Gino. Nga naman, he walk with a revelation. Kung naa kay revelation, dili mapugngan, naagoy manifestation. Amen. Kung mao niya, kung naa kay pagkaila nga si Jesus maigson, mutubag sa imong pag-ampo, ang manifestation na ikaw mo ampo kanunay. Hello, ganong gampo man siya, ay grabe na iyang pag-ila sa Ginoo. Revelation is more important and powerful than reasons. Pastor, isa ako kapil, kay unahon sa nako ning akong pamilya, unahon sa ako magluto, pastor, unahon sa nako ning manglaba, di isa ako, kana sa mga reasons na. Pero unsa may gingon sa Bible, kung nakailalantas Ginoo, kung unahon nato ang Ginoo ang gingharian, tanan ang kinahanglan nato, igadugang niya mga igsoon. Amen. Come on, pakpakan nato ang Ginoo. So don't live according to your reasons. If you live according to reasons, promised land is compromised, but if you live through revelation, promised land is attained. Madelayed ang blessing nato kung sige tag excuse, di mong gunaw kaya, daghan kita mga rason, instead nga daghan untay ibuhat sa ibubo sa Ginoo sa imong panalangin, but you are walking in reasons, di nato na makuha. When you walk in revelation, you're not easily conquered by the enemies. But when you walk in reason, you're easily conquered. Dali ra ka mapildi kung galakaw ka sa mga rason, daghan kay rason. Kini manggod kuan manggod pastor, ako manggong kuan pastor, siya manggod pastor. Pero kung galakaw ka, yes Lord, kay ikaw may gaingon, ako ning buhaton. Mo na may sundi ka basta-basta. You are untouchable. No? You cannot be defeated by the enemy if you walk in revelation. Okay, direta. If you have revelation, three things nga imong magdawat. Number one, if you have the revelation, number one, you are blessed. Sabihin mo sa katabi mo, you are blessed. You are blessed. The word blessed is happy, fortunate. Sa verse 13, sa itong gibasa, sa Matthew chapter 16. No, sa Matthew 16. Verse 13, mauni siya maigsoon. Verse 17, when Jesus came into the region of Caesarea Philippi, he asked his disciples saying, who do men say that I, the Son of Man, am? So they said, some say John the Baptist, some Elijah, others Jeremiah, and one of the prophets. And he said to them, but who do you say that I am? Ingon si Pedro. He answered, you are the Christ, the Son of the living God. So nakatag-a siya. Nakaila si Pedro, kinsa si Jesus, you are the Son of the living God. And maoden ang giingon ni Jesus, because nakay revelation nako, nakaila ka nako, ingon na si Jesus, blessed are you, Simon Bar-Juna, for flesh and blood has not revealed this to you, but my Father is in heaven. Maigsoon, paminaw, kung nakaila ka, kung nakay revelation, kung nakaila ka, kinsa ang Ginoo, then you are blessed, you are happy, you are fortunate. Amen? Are you there with me? Kinsa diri maglakaw, gusto ka maglakaw, nga blessed life ka. Kinsa'y gustong blessed life, ilhon ni mo ang Ginoo. Kumuingon ang Ginoo, daiga siya, daig. Kumuingon ang Ginoo, pakpak po ka. Kumuingon ang Ginoo, bayaw po ka kamot. Kumuingon ang Ginoo, dance with your feet, sayaw po ka. Mo na revelation. Amen. No? Kumuingon ang Ginoo, ampo ka. Kumuingon ang Ginoo, maigson, nga magpasayloay ta. Kung ang iyong Ginoo, magigugmay ta. Mo na ang revelation, ang pagtuman sa unsay giingon sa Ginoo. Are you there? Kaya kung atong buhaton na, then we are blessed. Mo nang
nakatag-an si Pedro ningon sa, "You are the Son of the Living God." And then Jesus replied, "Blessed are you, son of Jonah, Simon, son of Jonah." Bulahan da itong naay revelation kinsa ang Ginoo. How many of you wants to have a blessed life? I want to have a blessed life. Mo nang gingon ang Bible makes on sa beatitude, blessed are those who are pure in heart, for they will see God. Mo nang kana nga word nga blessed meaning happy. Mo nang ang tao nga naay revelation malipayon. Ang taong sigig mug-ot, kulag revelation. Tingiya ganim tapad kung sige nagmug-ot, wa na kasabot. Pero malipayo na siya, nakasabot na sa Ginoo. No, klaro kay sa Bible, meaning ang word nga bless is happy. Ang tao di ay nga nakaila sa Dios, malipayon. Ang tanang malipayon mo sagit, hallelujah. Ang tanang nakaila sa Dios, mayo hallelujah. Pakpake ang Ginoo mo igsoon. Ang gusto na ako, kita identity. Kung nakailaman mo kinsa ang asawa ni Kipap or ganang kwan ninyo karon, grabe katnil karon, no? Sikat kayo. No? Ang uban, gilak. Nga nung nagbulag si katnil, nga nung nagbulag mo na sila, hantod karon, di naganan mo simba. Inigsimba nila, nga nung gabulag mo ni si kwan, nga nung gabulag mo ni sila, oy. No? Grabe ang ilang emotion, narad to. Pero sa Bible, wala. No? Naibalaan nila kanong mga gadala or kinsa tong mga cast sa mga paborito nilang mga Korean movie. No? Mas ganahan sila. Mo nang daghan kay sa Bible, paminaw pag-ayo. Mas daghan kaayo sa in last days, daghan kay ni reject sa Bible, sa word ni Lord. Ningon ang Bible, in the last days, no, the love of many will grow cold. Wala na sila'y pagigugmas matagusa. Mo nang ako karon as your pastor, gusto na ako. Ngailo na to ang Ginoo. Mo nang atong goal, the number one goal in my life is to know God more and to know His Word. Ilho na to ang Ginoo, ilho na to yung pulong. Balag dili ka kabaluan ng mga artista di, mga Koreano, Koreana, balag out of place ka kung naay mga barkada nga puro sila nga nang gisgot sila mga unsa ilang gisgotan. Pong, I want to know God and I want to know His Word. Amen. Dili basta-basta maigsoon mo unang sa pagpangalagad sa Ginoo. Are you there? You are protected from any forms of deception. Di ka mailad. Hoy, kuan diri ay sagsimba kay dadto sa ta magkuan sa ta no adto sa ta sa kuan laag sa ta di ka basta-basta moingon kang ano Sunday is my day with the Lord. Di ko nimo dapat matintal basta Domingo kung gusto niyo nga mag-activity mo kung naako ayo itumong Sunday kay kabalo ka ng Sunday para na sa kuaw sa Ginoo amuan ang date mo na mga tawo nga nay revelation. Amen. Pero kung hina ka revelation, kabalo ka nga Domingo, simba ang Domingo, kung na'y mag-invite ni mo, mingon, ah, unya na si Lord, unya na na, kay basin malain akong friend, basin malain si kuya, basin malain akong asawa, basin malain akong bana, kung dili ko mo appeal sa ilaha, bahalag Domingo, anyway, daghan may Domingo, paminaw may igsoon, sa isa katuig, 52 ra ka Domingo, na ah! Ang taong nakaila sa Ginoo, nag-honor sa Sabbath day. Ang Sabbath day maigsoon, mo na gisugo ni Lord sa una nga you can work one day taman sa 6 days and on 7th day you will rest. Honor the 7th day. Ang Domingo i-honor nato, dili ni adlaw sa atong pamilya, dili ni adlaw sa ligo-ligo, dili ni adlaw sa paglaglaag, adlaw ni Ginoo mga igsoon. Kung ikaw nakaila ka, di ka mo compromise. Amen. Are you there? Kung kabalo ka, protected ka sa mga sakit. Karon daghan kay masakit karon. Munang no wonder kita magsakit. Kanunay, sakit, sakit, sakit. Lord, gahatag naman ko sa tights, gahatag na ko ani. Wala mo ko ikontra, pero nganong gasakit ko? Wala na to, gi-honor, ang gi-honor ni Lord, ang adlaw. Gi-honor ni Lord, ang adlaw. Ningon ang Bible, the Lord bless the Sabbath day, and He honors it. Dapat mga igsoon kita,
balaanon po nato ang Domingo. Kada Domingo, kung tinood ka nga Kristuhanon, tanang Kristuhanon, makita kada Domingo sa simbahan. Ngayon katapad, salamat kay nagkita ta. Tagaig smile. Oh, tagaig smile. Oh, tagaig smile siya. Salamat kay nagkita ta. I do believe, Maigson, walay magsakit sa inyo ha. Walay virus, walay fungi, walay bakterya, walay tunglo nga muabot sa inyo ha. Kung nakailalang tas Gino, we are protected. Ingon ang Bible, you are Peter, and upon this rock I will build this church, and the gates of hell will not prevail against it. Because of that revelation, that promise was being released to Peter, the gates of hell will not prevail against you. Kung nakay pag-ila sa Ginoo, san pag mga demonyo maigsun, dili makahilabot nimo. Kung nakaila lang ka sa Dios, tanang mga demonyo maglaway, di ka panghilabot nimo. Amen. In name katapad, you are untouchable. Revelation brings protection from any forms of deception. The last but not the least of a revelation, then you are empowered and authorized. You are empowered and authorized. In verse 19, I will give you the keys of the kingdom of heaven, and whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loose in heaven. Grabe no? Tungod lang kay nakatagna, nakaila si Pedro. Tulo kabuk yang nadawat, bless siya. Ikadua, protektado. Ingon si Jesus, protektado ka. Tanang mga madis sa demono, mga impyerno, di makapangilabot ni mo. Ikatulo, gibuyan ni Jesus. Tungod kay nakaila ka na ako, tagaan ka na ako giyawi. O kiningayawi, kung unsa imong ikabuhi sa iskalibutan, buyan po sa langit. Kung gusto nimo gapuson diri sa kalibutan, magapot po sa langit. Maunay authority. Kung nakailakas Ginoo, pwede nimo badlungon ang linog. Linog! Hunong. Kung gaulan, ulan! Hunong. Inana ng authority, mga ikson. Kung nakailalang ka sa Dios, mga ikson, tanang mga sakit, mo bow down sa imuha. Tanang mga situation, mo bow down sa imong ano man, tungod ka na sa imong revelation. Gisaad sa Ginoo ningon, kung unsa daw imong gapuson diri sa kalibutan, magapo sa langit. Unsa may magapuson, Lord, kinibitang tunglo sa imong pamilya, ako ning gapuson sa ngalan ni Jesus. Lord, nganong perminti man mi pobre, Lord, ako ning gapuson sa ngalan ni Jesus. Ug ningon si Jesus, kung unsa daw nimong ikabuhi oy buyan, mabuyan po sa langit. Lord, buyan akong panalangin sa akong pamilya. Akong pamilya, Lord, ligon. Akong pamilya, Ginoo, badasig. Akong pamilya, Ginoo, Lord God, walay sakit. Kung kana perminti, maigson, igabuyan na sa langit, maigson, matingala ka nga walay magsakit sa iyong pamilya. Kaya nga naman, kung unsa daw nimo, unsa daw imong giampo, mahitabo. Nga naman, kailaman ka sa Dios. You are empowered and authorized. Nakay susi, gihatag sa Ginoo sa mga tao nga nakaila sa iya ha. Kung nakaila ka sa Ginoo, nakay susi. Kung unsa daw nimo, kung unsa imong ikapug, kung sa imong ibuyan sa kalibutan, mabuyan pud sa langit, maigson. Are you there? Amen. Excited ba ta ana, maigson? Kung nakaila lang ka sa Ginoo, pwede kay kinibitaw. Bunga ra ni sa pag bunga ra ni. One time ingon ko, Lord, balhin na mig dako. Pagka November 6, no, pagka November 6, atong last ka, no, wala pagyud sugod. Hantod, nanay mga tao nang limpyo, mura na kog nakulbaan, na no retreat, no surrender na ni. Pero ang Ginoo man God, dili siya mumove sa atong mga matong atong needs. Dili ma-attract ang Ginoo sa atong needs. Dili ma-attract ang Ginoo sa atong empty pockets. Dili ma-attract ang Ginoo, maigson, sa atong hilak. Ang Ginoo, ma-attract siya sa pagtuo. Kung kailalang tas Ginoo, mo nang giingnan ko sa Ginoo, nak-salig lang na ako. And katong nga kanta, maigson, I trust in God, my Savior, ministered to me two weeks ago. When I heard this song, anak ko, Lord, kinigyod, kinigay kong kanta. No? I sought the Lord, and He heard, and He answered. That's why I trust Him. That's why I trust Him.
pagsalig sa Ginoo, bisag dili nimo kaya, bisag labo tanan, pero kung saligan nimo ang Ginoo, kay nakaila ka, siya ang Dios nga nagreskyo kang Sadrak, Misak, Abednego, mga Ikson. Siya ang Dios nga nagtunga sa dagat. Siya ang Dios nga nagpatay kay Goliat. Muna kung pag-ila sa Dios, mga Ikson, kung imong nailan ang Ginoo, then you are protected, you are empowered, and you are authorized. Amen. Are you there with me? Murang ilhon nato ang Dios maigsoon. Gatag lang kog duha lang ka verses and then mahuman ko. Oni siya sa Psalms chapter 1 verses 1 to 3. Makita nato kung nakay revelation adunay manifestation. Blessed is the one who does walk and step with the wicked or stand in the way that sinners take. Or sit on the company of mockers. No, ningon ang pulong sa Ginoo, malipayon, fortunate ang tao nga wala nag-compromise, kanang naglakaw sa mga buang-buang, wala nag-uban sa mga hinawayon, but ang iyang kalipay is in the law of the Lord, and he meditates on his law day and night. And that person, morning manifestation, kung ikaw kuno, nag-meditate ka sa word ni Lord day and night, and this is the manifestation. That person is like a tree planted by streams of water, which yields its fruit in season and whose leaf does not wither. Whatever they do, prosper. Ang taong nakaila sa Ginoo, maigson, dili mapugnan, padatuon yung gas Ginoo. Padatuon yung gas Ginoo. Padatuon yung gas Ginoo. Inay bagyapon, padatuon kas Ginoo. Ang pagpaki ang Dios. Unang mga tao sige budlay, nindot man naman nabaho, manigusyo nindot man na. Pero you compromise paminaw pag ayo ha. Ang gingon ni Pastor Nonon, ang wealth that is not connected to the covenant has no future. And also in my revelation, your job, your business that is not connected to the kingdom of God has no future also. Sikag hago. Gusto ka madato, pahago, pero wakay oras sa Dios, dili na prosperous. Ang prosperity naa sa pag-meditate, pagtuman, adunay revelation, meditate day and night, and he will make his way, ningon ang pulong sa Ginoo, that person will be like a tree planted by streams of water. Unang maigson, ayaw pangaway kung kanay mong tapad, gidato sa Ginoo. Kay lahilain matagpag-ilas Ginoo. Amen? Lahilain tagpag-ila. Kung nadato ganina imong tapad, muingon dahin ka nga, tuloy daw ko, giyonsa man nimo. Inana dapat. Are you there? Amen? Dili sala ang madato. Ang tinuod nga kadato, maigson, naa sa revelation, kinsa ang Ginoo sa imong kinabuhi. Kung maglakaw ta sa revelation, meditate the word of God day and night. And the Bible says, that person is like a tree planted by rivers of living water. And even ang iyang leaf mismo, iyang dahon, dili malaya. Kung unsa iyang ginabuhat, perminti, mamunga. Hallelujah. Kanabitong kada apply nimo dawat, kada buhat nimo mo fruitful, mo na ang manifestation. The last verse that I wanna give it to you, Joshua chapter 1 verse 8. This book of the law, again, this is revelation. This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate on it day and night. Then you may observe to do according to all that is written in it. For then, come on, say it with me, for then, louder, for then, you will be prosperous and successful. No? Grabe na, manifestation, mag-manifest si success, mag-manifest ang prosperity, kung naakay meditation sa word, both pasabot, kung naakay revelation sa word, kung kaibalo ka sa word, mo prosper ka, wala sa trabaho, wala sa negosyo. I'm not saying na dili na mo trabaho, di na mo manigusyo. It's good mang negosyo ta. It's good manabaho ta. Nothing wrong with that.
Pero ang sayop lang ana maigsoon, kung nagligusyo ka, wala kay oras sa Ginoo pag-meditate sa Bible. Kaya ang tinuod nga good success, mo nang ingon ang Bible, you will have good success kung naa kay revelation, kinsa ang Ginoo. Sa ato pa naaday bad success. Ang bad success, inani, dato ka, makakaon kag 7 times a day, naa kay nindot kay nga family, pero wala kay oras sa Ginoo, mo na'y bad success. Bad success, you can have everything, pero arrogant ka, bad success na. You can have everything, pero di ka patudlo, that's bad success. Bad success, tanan ni mong pagkaon, no, makaon ni mo, tanan ni mong gusto, tanang lugar, maadtuan ni mo, pero wa kay oras, wa kay basa-basa Bible, that is bad success. Ang good success is this, na kay kwarta, na kay pamilya, na kay balay, na kay sakyanan, naatanan imong panginahanglan, pero kada Domingo makita ka, gaserve ka sa Ginoo, naglove ka sa mga tao, mupasaylo ka, muhatag ka, na kay oras sa Dios, mo nay good success. Kinsay gusto good success? Kay ang kwarta dili makalangit. Ingon ang Bible, do not serve men or do not serve God with mammon. Dapat maigsoon din nato serbisyuhan ang kwarta. Let money serve us. O ng power of revelation. Ang taong nakasabot pagampo, di na kinahanglan ingnon. Pagampo na pagampo, di na kinahanglan ingnon. Encourage, kakasabot man siya, na kinahanglan siya mampo. Ang mga taong nakasabot sa hatag, di na kinahanglan dasigon. Hatag mo, hatag! Ginaremind lang mo perminti. No, di na mo kinahanglan og ano, kinahanglan pag pinaugat-ugat nga naman, kay kabalon man ka, kaila man ka sa Ginoo. Unang yun ang Bible, let the book of the law, balaod, na, shall not depart from your mouth, but meditate on it day and night. In meditation, you will receive revelation. Kung sige kag meditate sa word ni Lord, ganong importante ang magsimba. Nganong importante magpaubos? Nganong importante man ko magbag-o? Nganong importante man ko magpabalaan? Ay, nakaila ko. Tinuod day, Lord, salamat kayo. Sa diyang gamiditate ka pa dayon sa word, magkaroon kag revelation. Kung nakay revelation, malipayon ka. Kung nakay revelation, maikson, protected ka sa mga deception. Kung nakay revelation, maikson, then you are empowered and you are authorized. Gabisan, unsa imong i-rebuke, maikson, mayon ang demonyo. Sa diyang sige, ikuman imong demonyo. Demonyo, pahawa! Mupahawa na. Kay kaila man ka sa imong Ginoo. Amen? Tanawa ng mga disciples ni Paul. Sige silang pang-rebuke. Ang katong demonyo ang girebuke nila. Sa ngalan ni Jesus! Sa ngalan ni Jesus! Di mo hawa ang demonyo. Ningon ang demonyo. Hoy, kajut lang. Kaila ko ni mo. Kaila po ko ni Paul. Kaila ko ni Jesus. Siya mismo ingon ang Bible. Siya mismo gikulata sa gidemon poses. Nga naman, wa sila ipag-ila sa Ginoo. Akong pag-ampo, paminaw mo, kining pag-anhi ninyo sa simbahan, naglaom ko nga dili unta ang rason nga nianhi mo kay tungod nianhi po na akong mamagpapa. Nianhi ko sa simbahan kay tungod giingnan ko ni Kuyag Ate. Dapat mulabay na taan ang level. Nianhi ko sa simbahan kay nakaila ko sa Dios kay nakinahanglan ko sa Ginoo. Dapat inana. Amen. Dili kay tungod, ah, wala mangod si ate, di po kumusimba. Wala man si kuya, wala akong crush. May ito akong crush, kaya na ako sa tubangan, magpakpak ko. Lambi kay para makita ko sa akong crush. Dapat mo abot sa level, magkinaunsa ako ning desisyon, mga lagad ko sa Ginoo. Ubanon ako ang pamilya, mag-serve me Lord, kay walay lain manluluwas si Jesus Christ sa ilhon ako siya, nga siya ang tag-iya sa akong kinabuhi, siya ang tag-iya sa akong pamilya, siya ang tag-iya sa akong negosyo, siya ang tag-iya, Ginoo. Lord, ikaw ang tag-iya, Ginoo, sa akong trabaho, ikaw ang tanan, Ginoo. Man ako, naata ng revelation, paits kayo, di ba? Kini, magka-revelation tang ang tanan, higugmas, Ginoo, kita tanan, maigsoon, mang-invite, bring your whole family. Every Sunday, each one of you, bring one. Kada Domingo, dalo na to, kay nakaila man ta, nga akong mamagpapa, kung wakailas Ginoo, mamatay sila, impirno sila, nagka-revelation ko. Hala ako ning dalo, no eh. Di o gusto, mala mo, hapit na, balik na ang Ginoo, hapit na mo, balik ang Ginoo. Ako sila invite. Invite na to.
invite nato, dili tungod kay para managhanta, invite nato kay nganuman gusto nato nga dili malaglag ang atong pamilya, atong mga kaila, no? Ang goal nato dili church growth, ang goal nato none shall perish, walay malaglag, walay maimperno. Kay tinod ang imperno, tinod ang langit. Kung magka-revelation ka na nga tinod ang imperno, tinod langit, di ka mga di ka mundag pangalagad sa Ginoo, no? Amen. Di ka mohonong pagpalagad sa Ginoo. Balag ulan, balag kapoy, balag busy kay sa tagaan yun og time ang Ginoo. Kay siya ra gyud ang rason nga makatukog langit. Dili akong kwarta, dili akong trabaho, dili akong negosyo, si Jesus ang rason. Amen. Si Jesus ang rason. Mo nang ilhon nato ang Ginoo. That's the power of revelation.